Nato diri Oppo A12 464 ang RAM ani. Lagi pailisan og battery. Mamayingon sa tagya pailisan battery. Ato ilisan ligtag battery. Ana ra sa paglugit oh. Basta taas mo kuko. Yan, ito aparatos. Virgin pa na, kita pa nakauna na. Virgin pa. Naligwatan na to diri og kuan. Sakal. Atong sakal gamit no, katong pangkali na to og kamote. So mo ni. So mo ni siyang battery. Battery eh. Paano sa battery? Hinay-hinay. Yan. Hinay-hinay. Mapaksi na siya. So, ito ilisan na siya. May bago niya pinalit. So, ito na salpak ang baterya. So, itaan na ito na yung fingerprint. Diyan ka ni. Try. Yan. Gumana na siya mga busing. Yan, guba pa na siya. Ato na siya ilabay. Dali yung malubat. Uy, salamat. Uy, obre na. Yan. Okay na mga idol. So, na ito charge. Charge. Charging na charging.